Nagapasalamat ang mga fish vendor sa gihimong aksyon sa Market Administration. Human nga ilang gipaabot ang ilang reklamo sa Brigada Jansan kalabot sa bangag sa agianan sa isdaan nga sa matag adlaw adunay mabulasot nga mamalingki. Wapo na magpagkasiminto kay di bulit yun nila tanan. Sige, so kasulti nimo dito sa taga-Market Administration. Mayo kay ilang gi siminto. Kay daghan magnangahulog da ba. Daghan yan. Reklamo po mga ban nga mga netizens dire nga kasagaran mahulog da bata tigulang. Wala na. So sa imo kasulti sa atong mga taga-Market Administration. Salamat kaayo na naayon na nila ang kuan. Sa bahin ni Market Supervisor 3 Carlito Exclamado, gisulti nini nga sa tinuod lang nagpatabang siya sa mga opisyalis sa market vendors ug ang resulta na himong positibo adunay gidonar nga mga sinako nga siminto ug kabilya mao nga aksyonan dayon ang concern. So sila nag-provide og kuan materialis niya namantay maintenance team. So gi-aksyonan dayon to no dili matrabaho sa adlaw kay gaagi ang mga tao so gitrabaho siya sa gabi. Nagpasalamat usab si Exclamado sa Brigada Jansan sa pagpaabot sa reklamo. Abli daw kini sa unsa man nga concern nga dili nila gilayong mabantayan. Actually pasalamat ganitag nay maka pansin nga nay problema ba no kay dili man nato matutukan gud tanan. So, that is a constructive criticism para sa mga public servant. Kaya baluan, nga subay sa naunang reklamo, ana sa 304 ka mga customer sa isdaan ang mabulasot sa bangag, nga walay tabon, matag adlaw, o karon natakpa na. In the heart of changing lives, kini si Brigada Verjason para sa Brigada News Jansan, Brigada News.